nami sa biyahe karon padulong sa trabaho at 2 story nga balay na mong trabaho karon gina-construct pa mao ni nya mosulod ta mao ni sa sulod hapit na gid mahuman sa sulod gamay nila mga kulang niya taudan na mo ni carpet ang ground floor o second floor nindot kay ilahang balay no nindot kay view ba lahat ra gid mga tao diri nga nindot kay mga balay dato ba mao dai ni ang balay sa mga dato mao ni siya nagisugdan na si Nis na si Nisyon nang naguna din ha pailan na siya sa underlay narao mao ni ang underlay tapos diri sa mga kwarto mao ni kay hallway man tong kaniha mao na atong gitrabaho din ha nagtaod tag underlay niya atong i-cutting para magkuan siya tukma ra siya sa kanang aging so katon pud tagamay og kaning kuan pang taod og kaning carpet ay ni pansinan ng ato ang mga lubot din ha mana ako ang bayaw nakita siya bang nag-video ko so iposo na to mga sagbot niya bukharon na to ang carpet kay para mao naman ni siyang isapaw kay una ni underlay pagkahuman carpet dahil sa si bayaw nagtaod na siya carpet sa mga hagdanan padulong sa ubos gikan diri sa taas kinahanglan gyud kusog ani nga trabaho basta nga trabaho nga kuan bantog ra kay murag sakit ilahang mga likod so mao na ni ang finish nahumanan ni siya nga mga room The next room. Pila ka room po ni murag 8 man siguro ni ka room kay duha man ko andana mao ni ang nahuman na nga mga room human na og kanang carpet niya mao ni siya dire kung naog ka dire mao ni ang ikaduhang andana panaog danan nya napay uban dira sa